Laka. Abi naman ang pag-isnuma na. Hindi na gimaya mga cat. Jadi gip. Ini namala ng mga mananak dre. Laka. Kau pagtabaw ka na ron re. Iyay ka. Kaagi ka tani. Tabok. Laka. Bagag. Katay. Lubong. Lubong atong tiil ni mga git. Laka. Piging pagka mga cute. Ayos na lahat. Good morning, good morning. Balita ito mga cute oh. Sarang isnuha na. Wala lagi na yun. Bato mga cute. Shout out. Tabok. Mura manig bato. Mura bato mga cute. Laka. Luyar sa mga sakyanan na. Di sugid lag agiran. Lah. Patay. Hindi sugog agi yan. Dili ka agi. Lah. Ugka oy.